Gikalipay sa COMELEC offices sa mga syudad sa General Santos ug Zamboanga ang maayong turnout sa mga nagparehistro sa maong mga syudad. Ano ang report ni James Paulo Yap. Taas ang linya sa mga buot magparehistro atol sa voters registration sa COMELEC Satellite Office sa General Santos City nga gipahigayon sa usa ka mall sa syudad. Hanay og paspasab kuno ang proseso sa pagparehistro. Okay lang man, madali lang, mas mabilis. Sumala sa COMELEC, target nila nga makaparehistro og 400 matag adlaw. Apan giangkon niini nga aduna gihapon sila'y na monitor nga mga politiko nga nanghakot og magparehistro. Mall na lang daw ang registration site natin para safety po ta sa protocol natin. Sa Zamboanga City, anaa sa 600 registrants matag adlaw ang maproseso sa COMELEC sa syudad sa gipahigayon nga registration sulod sab sa usa ka mall. Matod sa COMELEC, halos gidagsa ang ilang voters registration apan gisiguro nilang nasunod gihapon ang health protocols. Kailangan po na hindi po dikit-dikit yung mga tao. Nasa mall po tayo, so there are very plenty of people that come to our office. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.